The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Your word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. Before we continue our Bible study, nining adlaw, gikinahanglan ng atong pagpangandam sa itong kaugalingon, limpyo sa atong mga kalagikan sa mga sala nga nagatinir diha ato kinihingala. Let us admit directly to God the Father, using the principle of 1 John 1:9, the rebound technique, confession, which it says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Busa, humanimuwata ka na, ikaw andam na sab sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ug alang kanimo higala nga wala pay kaluwasan diha kanimo, gidapit ka, giawhag ka, nga imong tuuhan si Ginoong Jesucristo ingon nga imong personal nga manluluwas aron ikaw maluwas, ug ikaw makasalmo to sab nining atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa sa hilom magampo kita. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa makausap pa sa imong pagdala kanamo nining dapita aron sa pagpadayon sa pagpakaon sa among kalag sa imong mga pulong nga mula mga kalanon sa among kalag aron kami makatubo o hangtod makakabot kami sa tumong nga maong kahamtong espirituhanon. Uban kami ning adlaw sa among pagtuon sa among pulong, tangtanga ang mga babag nga niya sa mga nauna. Aron kami makapunting lamang diya sa imong igatudlo kanamo. Kining tanan na mong gipasalamatan sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Well, mayong adlaw kaninyong tanan usab. Salamat sa Dios nga naga-uban na usab kita once again. Grasya ra kini. Gidata niya tungod sa grasya. Gipabuhi pa kita tungod sa iyang kaluoy, gugma, kortesya o grasya.
o buhay pa kita, nagaginawa pa kita gumikan sa tuyo sa Dios nga pabuhion pa kita aron kita makapadayon sa pagtuon sa iyang pulong. Busa bisan dili kita takos, siya nagmatinumanon sa pagsangkap kanatos tanan nga atong gikinahanglan niini nga adlaw. Busa magapadayon kita sa pagtuon sa atong dugukan, sa atong pagtulunan nga bahin sa unsaon na to pagkahimong mga mananaog dinhi niining kinabuhia o sa sunod nga kinabuhi. How to be a winner in this life and in the next. So, winner. Pagka mananaog. Kaya actually, kita mga Kristohanon, atagan kita mga paagi sa Dios. Unsaon pagkahimong mga mananaog. Ingon nga mga anak niya. Okay? How to be winners in this life and in the next life. Okay? So, mao kana nga ang Dios sa iyang pagkamatinumanon usa kana sa iyang kinaiya nagasangkap kanato sa tanan nga mga kasangkapan nga sarang natong magamit sa atong endeavor nga makabot nato ang pagkamananaog. Kay actually as a review, doon naman ko'y duha lang ka klaseng mga magtotoo ning kalibutan na. Just doon na po'y duha ka matang sa mga dili magtotoo. Okay? Unas tanan, atong hisgutan kini mga dili magtotoo, may atong unahon. Okay? Kaya naman kita tanan nagsugod magyud nga dili magtotoo. Okay. Mo na itong sinugdanan sa pag kahimugso nato ning kalibutan na we were unbelievers until nakakabot na kita sa unsa age of reason o nanatay mga pangutanas kinabuhi kinsa man ang Dios, kinsa man si Ginoong Jesucristo. All of this mga pangutana kay kana nakaabot na manguka sa age of accountability managiingon sa in English. Mao kanay pangidaron nga ikaw aduna nay tulubagon. I hope na sakto ng mga paghubad nga binisaya. Pangidaron nimo nga na kay tulubagon, age of accountability. Okay? So, niya yung pag-abot nimo niya ng maong stage in life, ang Dios sa iyang pagka-omnisyente, nasayod siya nga ikaw nangita sa kamatuoran, nangita sa paagi sa kaluwasan. So, ang Dios, it becomes His responsibility to send somebody. To send any missionary ba, ebanghilista ba, misyonaryo ba, sa padayag sa mayong balita sa kaluwasan kanimo. Okay? So, moabot man yun na. Kay katungdan naman na sa Diyos. Okay? Nga makadungog ka sa pagsangyaw sa mayong balita sa kaluwasan, the gospel. So, sa pagkadungog nimo, it's either duha ka pagi ang imong pagsanong o pagsalikway. To accept or to reject. Kaya duha mong klase ning duha ka bahin. I mean, in English, there are two poles sa atong kabubuton, atong free will. Ang usa ka bahin nimo ingog dili. That means negative. Ang usa ka bahin, ang pikas nga bahin mo ingog oo, dawat ko, mutuo ko. That's positive. Okay? So, papilion ta sa Diyos unsay imong gamiton. Negative ba o positive? Huwag nahibaw ka sa resulta niya ni. Kaya kadtong gospel nga gipresentar, ipadayag diha kanimo sa ebanghilista ba, pastor ba, unsa, kadto mo stimulus. Okay? Mo kadto'y pag-awhag, pag-awhag,
pag-agda, okay, pagdapit, stimulus. Now, we know from our study nga duha ka responses ang stimulus. Naabay kanang tubag sa mga bisag unsang stimulus sa kinabuhi ba. Okay? Now, pananglitan, ako ang tagahag pananglitan. Magkuha ko sa kapitsel nga puno sa tubig. Okay? O kining pitsila akong i-aksyon yabo diyan nimo. Now, sa pag-aksyon na akong yabo nimo, mutubag yu ka, di ba? Na imong response. Mutubag yu ka. Either magapatara balang ka, o unsay may tabo, o magpatara ka, di ka mulikay. Basa ka, kaya kung magambubuan. Apan ang pikas nga bahin, kung inig-aksyon ako bubo nimo sa tubig nga puno, pitsil nga napuno sa tubig, pag-aksyon ako giyabo nimo, mulikay ka. Ano sa resulta? Di ka mabasa. Now, you know what I mean? Ang honggi pahulagway nimo. Now, kining stimulus, mauni ang gospel. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Nanginahanglan kinig tubag. It's either no or yes. Okay? Kadtong duha ka bahin sa imong free will, imong kabubuton. So, okay. Unsay gisulti sa John 3:36. He who believes in the Son, the Lord Jesus Christ, has life. Unsa man ang life? Eternal life. But he who does not believe in the Son does not have life. But the wrath of God abides on him. Unsa man ning wrath? Kalagot, kasuko. Actually, kanang pag-ingon og wrath, kanang nagpasabot og linaw sa kalayo, impyerno. Nga mao nay panultiyon sa kadaganan, impyerno. Opposite sa langit. Okay? So mao kana ang gisuportar kana sa John 3:36. Akong balikon, he who believes in the Son has life, eternal life. Luwas. He who does not believe in the Son does not have life. But the wrath of God abides on him. Okay? Abides on him ang linaw sa kalayo. So mao kana ang resulta. So akong balikon, every stimulus needs a response. Okay? Needs an answer. And every answer or response has a result. Namang yung resulta. Sa mga na itong gibasihan. So, sa diha nga nakadungog kas mayong balita sa kaluwasan, either yes or no ang imong response. Okay? Now, klaro man na kayong mga ehemplo diha. Karon, okay, butang ta nga ikaw hingdawat. Pagdawat nimo mayong kang mutuo ko kang Ginoong Hesukristo nga akong manluwas, diha luwas ka. You are saved. You are born again. You are imputed God's perfect righteousness. You are imputed eternal life na nakay kinabuhing dayon. Ikaw gisilyuhan sa Espiritu Santo. Ikaw nahimong anak sa Dios, a child of God. Ikaw namatarong na, you are justified. Kay suluban ka naman sa hingpit nga pagkamatarong sa Dios, dili ka na hinukman kundili namatarong ka na. Unya ang gawas pa niya na, ang imo nga isuwat na, ilista na dito sa Lamb's Book of Life, ang basahon sa kinabuhi. Di na mapapas, di na can never be blotted out. Kana nagakalifikar nimo nga ikaw makakinabuhi na uban sa Dios dito sa langit. That qualifies you. Okay? Daghan pa ang mga unsa. There are 70 things nga imong nadawat diha nga imong gidawat si Ginoong Hesukristo imo nga imong manluluwas. So karon luwas ka na. Okay, luwas. Apan kadtong midumili, misalikway, dili luwas. Opposite.
Okay? Apan buhi pa sila, physical. Bisan dili sila luwas, nagaginhawa pa, buhi pa sila. Mao na nga ang prinsipyo diha, ang formula diha is unsa? We are, all of us are declared unsa? Physically alive, buhi physical, but spiritually dead. Ang spiritual death diha termino ka na nga nagpasabot og pagkahimulag sa hingpit sa tao gikan sa Dios. Total separation from God. That is spiritual death. So ang formula nga atong sundon dinhi mao kini. Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Namo na atong kahimtang tanan. Sawa pa ta mo dawat sa kaluwasan. Karong kahing dawat ka naman, nawa na, napapas na ang unsa, wrath of God, napapas na ang judgment nimo to the lake of fire. You are already free. You see, you are now reconciled to God because you have been redeemed by the precious blood of Christ. You are now saved. Luwas ka na. Namutuo ka ba niya na di mo hapon lagi? It's a matter of choice. Kini naga padayag lang kita nagapresentar sa unsa kamatuoran gikan sa pulong sa Dios. Kamatuoran bahin sa kaluwasan. So duha ka klaseng magtotoo, duha pud ka klaseng dili magtotoo. Atong unahon ni mga di magtotoo. Unsa man ning duha ka klase? Okay. Na ay mga dili magtotoo nga mga relihiyoso, mga buutan kayo, mga hinimbahon, self-righteous, mga matarong silang kaugalingon. Why kaaway, why kontra, why bikil sa bisag kinsa. Sila respetado, tinamod sa katilingban. They are considered kanang upright citizens of the country. Mga maayong tao in general. Okay? Mga hinimbahon, mga relihiyoso, basta mga buutan. They are branded as good people apan na yapan. Dili magtotoo. You see? Mao nang makita nimo nga mga unbeliever nga labihang buutan na, mga talahuron kaayo, kanang tinamod sa katilingban, kay mga maayong tao, okay? Mao gini term, maayong tao, way kontra, apan dili magtotoo. Inig kamatay ining mga tawhana. Asa sila paingon? Sa linaw, sa kalayo, impyerno, nga gitagaan na alang unta nas mga ni Satanas o mga demonyo, apan adto pod mo sunod ang mga dili magtotoo. Ang destino ni Satanas o mga demonyo mo destino sa mga dili magtotoo. You see? Mao bitaw ang Dios dili buot nga naay mo adto didto. You see? Unsa gisulti ni Ginoong Hesukristo ni Judas Iscariote? May palag kining tawanan na lang matao. Better for him never to have been born. O kini mao po'y isulti ni Ginoong Hesukristo sa tanan nga mga dili magtotoo. Gisalikway gud nila ang offer o kanang gasa sa Dios nga mao si Ginoong Hesukristo mao'y unsa manluluwas niya ilang gi dumili ilang gisalikway. You see? Mao ni usa ka klaseng mga dili magtotoo. Usa na? Well, kaduha, matang sa mga di magtotoo, kadtong mga di magtotoo nga unsa? Negatibo sa kamatuoran, mga maldito, mga salawayon sa katilingban, tingaling uban mga adis-adis, maniging term nila, tingali mga druggist,
mga drug pusher, unsa na diha, mga kriminal ang uban, basta mga maldito. Why Ginoo silang kinabuhi. Muralag, unsa na? Muralang gud og murag hayop ba? Kawa may sila destino. Wa may Ginoo. You see, kani ang ikaduhang klase sa mga dili magtotoo. Ini kamatay ni mga tuwana, anto gyapon sa unsa, linaw sa kalayo. Kini man magtotoo. So nakita nimo ang duha ka klase ng mga dili magtotoo. Unbelievers, dili luwas. Why Kristo silang kinabuhi? Why paglaom? Naghisgot ra ba dinhi doktrina sa paglaom? Why paglaom? Why kamatuoran? Di ganahan og maghisgot og Ginoo. Okay. Adto ta karon sa mga magtotoo, believers. Okay, pila ka klase? Duha pod. Duha ka matang sa mga magtotoo, believers, saved, born again. Okay? Ang unang klase nini, ang mga unsa, losers, mga pildiro, na mga magtotoo magtotoo ni sila. Pildiro. No, kinsa man ning mga magtotoo nga mga pildiro man. Okay. Number 1, negatibo. Way gana, way gusto, way gugma, way tinguha, way di mo angay, dili ganahan o kamatuoran. Pero mga magtotoo, luwas. Apan negatibo. Imbitahon na nimo Bible study sa wa ko'y time. Busy ko kayo. Ayaw sa kong sa muka lang. Okay, busy ko. Kana nagpasabot nga wa sila'y tinguha. Okay? No desire. No love. So kay may desire og love, no time. See? Oy, panahon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Apan gituhuan nila sa Ginoo Kristo, so luwas na sila. Kay ang prinsipyo God, once saved, always saved. Di naman batang-tang ka na imong kaluwasan. You see? Narbay mga grupo nga dili makadawat niya ng mga prinsipyo na ng doktrina. Where it's a matter of choice gihapon. Maupuila, dili sila mo tuo, basta klaro kayo, tinaw kayo na pulong sa Dios pag padayag nga human ka maluwas, luwas ka na. Ano pa man ang ila pa man ang dugang-dugangan mo ingon pa man sila umakasa di ay luwas gihapon. Yes. Di man Indian giver ang Dios. Di man mo yung uy, nagkasa man kahong buhion ang kaluwasan be. Hindi mura katawanan ba? Dili Indian giver ang Dios. Unsay iyang isulti tinuod. Di na mausab. You see? God does not change. He does not change his unsa. Ang iyang policy. Pangingon niya, human ka maluwas-luwas ka na. Apan. Sa imo ng pagkinabuhi. Hindi na magdaog. No, bitaw nang there are two kinds of believers. Losers and winners. Na kani nga itong isugutan kay mga losers pa man. Kanto mga piliro. Kay ang usa ka magtutuo nga way ganas pagtuon sa pulong sa Dios, way panahon, miserable gyud. He is going to have a confused, disorganized life. Mixed up. Wa gyoy pagkahanay sa iyang pagkinabuhi. Hangtod nga mo yun lang. O kasabot niya ang kinabuhi. Luwas. Believer naman ko kasabot gihapon. Na mauna. Mauna giingon sa kong amigo. Mirisi ka. Mauna yung mga street language niya mo. Mirisi. Kung ang Diyos good, makaingon sa kung imong tanahon ba. Kaya ang Diyos hingpit, ang iyang policy is hingpit. Di na mausab. Is the same yesterday, today, and forever. Unsay ang gisulti? Tinuod, matuod.
tiunay, bugos, di na mausab. So pag-ingon niya nga, human ka maluwas-luwas ka na. Apan, ang ikaduhang bahin sa plano sa Dios mao'y daog. Sa may, man ka musunod diha sa tugon sa Dios. 2 Peter 3:18, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Wa man mo na tagda. Ingon siya, Bible, uy na dato, ana. Siya mo na isang magatawa lang ng uban. Wa may na dato, ana. Okay. Mauna. Sila mga pildiro. Kaya unsa man. They are divorced from reality. Magtotoo sila. But they are divorced from reality. Kaya nga no, wa man nila dawata ang kamatuoran nga mao man kanay guideline. Actually, ang Biblia kanang describe kini nga love letter ni sa Dios sa tao, ngadto sa tao. Love letter. O kini mao ang unsa kanang manual, instruction manual sa Dios. Nga, okay, ako kang taga-agihimplo. Mupalit ka og besag unsang appliance. Radio ba na, telebisyon ba na, keyboard ba na, unsa na diha, laptop ba na, o kanang cellphone S7 ba, S8, S9, unsa na diha, mga mini iPad, mga iPad, sa naman ni karong panahon na gud nga yung social media, grabe na kayo. So, umupalit ka niya na, usa niya ng mga appliance. Mangutanan ko nimo. Unsa may sunod ni mo buhaton human ka upalitan na? Mo gamit ba lang kadayon og hala, tulbok-tulbok ka diha. O biya ko matunong. Ang pangutana diha, mo enjoy ka ba niya ng imong gipalit nga appliance? Mo enjoy ka ba? Di ka mo enjoy ka nga naman. Sige na kag tulbok-tulbok diha unsay imong click diha. O man magkadimaw pungot o kasabot. Unsa ang pagkasabot nimo wa man ka magtuon sa instruction manual? Na magyun na instruction manual. Mao ni imong buhaton. Mao ni imong sundon. Mo kana. Nawa man kay pagtagad sa pagbasa sa instruction manual. Mao nang miserable ka. Wa ka mo enjoy. Mao pud na sa Kristohanong pagkinabuhi. Kung saan pag-enjoy nimo sa imong kinabuhing Kristohanon nga wa man kay basa-basa lagi sa instruction manual unsaon pag kinabuhi nimo sa husto tukmang paagi. Na mao na. Are you following me? Do you understand what I mean? Sumaw ka na. Nga patunon ta. Kitang mga magtuto patunon tas pulong sa Diyos. Aron kita mahimong mga mananaog dili pildiro. Mao ni ang giingon nimo nga ikaduhang klases mga magdili o kanang mga magtutuo mao ang pagka negatibo. Mao ra gyud ay basic nga term kanto magamit, negatibo. Way gana, way tinguha, way gugma, so way panahon. Okay? Busy ka sa mga unsa. Mga kalihukan, yung kalibutan. So, unsay mahitabo. Imong kinabuhi, disorganized. You are divorced from reality. Hangtod nga naanay mga suliran lagi si mong kinabuhi mo abot. Mayroon ka dayo, why did God let this happen to me? Tiyaw mo na. You're just displaying your ignorance. Kaya ignoramos ka man sa pulong sa Diyos. Man kay gana lagi. Are you following me? I hope you understand this. So, mao nang ikaduhang klase sa mga magtotoo, pildiro. Apan kadtong pikas,
matinud-anon sila sa pagtuon, mainiton sila sa pagtuon, priority na yun nila, pasiuna na yun nilang pagtuon sa pulong sa Diyos, maukadto sila mga mananaog. Ngani kining atong topic din ang atong pagtulunan nga how to be a winner in this life and in the next. Mao kini ang atong gitunan. So, pangutana, buot bagyog kang mahimong mananaog o magpabilin kang pagapildiro. It's not too late. Kung pildiro ka na karon, it's not too late. God is just tapping His foot. Nagahuwatra ang Diyos nimo nga magausab sa imong attitude. Kaya imong attitude karon towards the Word of God is negative. Change. Mo metanoe o change your mind. Change your attitude. Kaya kitang mga magtotoo, by the way, timan na to ning Operation PTA. Sa maning Operation PTA. We believers are supposed to be in the right place. Hustong dapit, hustong lugar, the right place. Kining atong gitun-an karon na kadiya naglingkod sa magkakaroon na himutang nagtuon tas pulong sa Dios through this YouTube under this ministry. Ikaw nagpaminaw. Okay? Nagpaminaw ka niining atong paghisgot niining mga butanga nga mahimo kang mananaog di ay dili kinahanglang magkapildiro ka. Kaya ang Dios buot nga ikaw anaa sa tukma hustong dapit. Dapit kini nga atong gitun-an. The right place. Sunod, unsa man ang T. You must be in the right time. God's timing is perfect, raba. Gusto? So, the believer must be in the right time, at the right time. Unsa man ang A. Kaya PTA man. Unsa man ang A. The believer must have a positive attitude. Right attitude. Kaya ang positive, right man. Ang negative, wrong attitude. You see? Operation PTA. Mao ka na ang angay natong bantayan gyud. Kay kini part man sa atong pagpasiuna. It is already the number one scale of value nimo. Okay? So kining bahina atong gisgutan, labot kini sa imong kinabuhi ingon nga magtotoo. Kitang mga magtotoo, we are supposed to be the pivot of this country. We are supposed to be the kanang good decision maker, right decision makers. Kaya mao kana ang trademark of a believer who is a winner. Not the opposite. May opposite. Wrong decision maker. You see? Now every time we make a decision, kita ra bang manubag niya na? Kita ra. Og matagutlo o gutling sa itong kinabuhi, muhimong tag mga desisyon. We make a lot of decisions. So, until mga wa na taning kalibutan na, kini, karon nagaginawata, nagpaminaw pa ta nining atong pagtuon sa pulong sa Dios. Kanang higayon na nga gihatag sa Dios nga ikaw magatutok, magapunting sa imong pagtagad sa kamatuoran. Aron mao kini ang imong magamit sa imong endeavor, sa imong to pursue ngadto sa pagkamananaog. Kinsa may di gusto ko mahimong winner, you see? Kay kini kung kinabuhi ingnon ta murag lumba. That's why I said the Christian life is a struggle, constant struggle. Kung mao nga kay constant struggle man, we have to be constant pod sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Aron
imong ma-make up gyud, imong apsan. You see? Mao kini ang atong pagkinabuhing Kristohanon. So nakita nimo ang atong gihisgutan dinhi. These are the spiritual steps, mga lakang kini nga angay nitong sundon kay iya kini sa Dios, mga prinsipyo kini sa iyang pulong nga may atong gitun-an. So ato kini padayon sa sunod nga higayon. Ugma padayon kita sa pagkaton pagdugang ang mga prinsipyo dinhi o mga pagtulunan dinhi nga atong maggamit sa atong pagkinabuhi. Magampo ta. Amahan mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo niining higayon nga nagatuon sa imong mga pulong. Nga mao ang kamatuoran. Pulong sa paglaom, pulong sa kadaugan, nga ikaw man di ay o sayod kami nga ikaw mao ang tigmugna sa mga mananaog, the author of winners. Salamat o Diyos sa imong paglamdag kanamo pinagi sa Espiritu Santo nga mao lamang ang bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Nga makatuon lamang kami, makakatuon lamang kami, makasabot lamang kami sa imong pulong pinaagi sa ministry of God the Holy Spirit, because He is the real mentor of truth. Salamat sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saan. Ubani kami o Diyos, dadaan kami pagbalik nining dapita sa ingon kami makapadayon sa pagtuon sa mong pulong o makasibog nga tusunahan hangtod makabot namo kanang maong ang nga mao ang sa katakos sa pagkinabuhi, katakos sa pagdawat sa mga panalangin, katakos sa kamalipayon samtang aniya pa kami dinhi nining walog sa mga luha o nga kami magbanidaogon despite nga niya kami yung teritoryo sa imong kaaway nga si Satanas o mga demonyo. Kami o Diyos kakabuot sa pagkamananaog batok ni ining mga puwersa ni Satanas o nga kami madinaogon diha sa imong at your side, O Lord. Lamdagi kami. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.